May buntag pag-usap. Ako di ay si J. Mar Villaramiti. Dili pagkulugay dili sa Manhoyon, lumad ko nga taga La Libertad. At kining atong gihatag nga topic karon, kining kabahin sa Santos. Kini siya muna siya pinaka-common kaayo nga angay natong hibaluan ug ngano nga kita ga pasidungog og mga santos. Samtang ang atong ubang mga kaigsuonan nga dili mga Katoliko atong mga parintira pod mga igsoon gyud allergic pud sila kaayo og pulong santos. Karon ato di ay sutaon kung unsa man di ay ang pulong santos. Ang pulong santos dili ni sa Binisaya, dili po sa Tagalog, dili po sa English, Espanyol nga buot pasabot balaan. Nan kung allergic ka og santos, allergic kag balaan, dili day balaan imong simbahan. So diha nato masabtan kung unsa day ang pinulungan nga santos. Nganong Espanyol ang nag-Christianize nato dili gikan man sa Espanya. Ang Santo Niño dili man po na sa Binisaya, Espanyol. Okay. So karon kalabanan gud ang ilahag yun nga common nga pagsupak sa ato ang mga kaigsuonan nga dili mga Katoliko. Ilaha na yung kutloon kining sa mga buhat sa mga apostoles kapitulo 4 bersikulo 12. Muhatag ra kog gamay ra nga mga teksto para nga makonra po nato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kang Kristo. Wala ni lain. So nganong pasikot-sikot mamanta? Makaplagan lamang diha kang Kristo. Wala nang gilain. Si Kristo lang mangluwas, si Kristo ang manunubos. Ya, nganong mosampit pamantag mga santos. Salmo 115:17. Ang mga patay di naman makadayeg sa Dios. Ang mga santos nga itong gipasidunggan, patay naman na sila. Ya, saom na ito ani rod pagtubag. Kaya di naman gin makadayeg ang mga patay. Ang mga santos dugay nang nangamatay. Pila na ka century, pila na ka years. Pero nganong ato man silang ipasidunggan? Biblikal ba kini? Matuki ba kini sa Biblia? Ato kining tubagon ra pod. Atong timan-an ang pulong mangluluwas. Kinsa man na siya? Si Kristo. Siya ra gid ang mangluluwas, wala gid tay supak niya na. Apan sa atong pagpaalaga sa simbahan na ginusara ra ba ta? Wala. Di man ta pwede magsimba ta ato sa kwarto. Naa di ay makaluwas. Lahi ang mangluluwas, lahi ang makaluwas. O, para diri ron. Kung magkasakita kin sa metong duolon, dili po itong mga sugarol na ba, o mga katag yung nag-alagad simbahan. Mo sa purpose, magpatabang taok, ampo. So naa di ay, lahi ang mangluluwas, lain po ang makaluwas. Kung naglisod kag luwas sa imong kabalingon, patabang sa imong kauban. Atong timan-an, nga diha sa Salmo 115:17, nag-iingon nga dili na makadayeg ang mga patay. Ato na punta sa definisyon sa kinabuhi sa tao. Unsa may definisyon sa kinabuhi sa tao? Adunay duha ka mata. Mao ang lawas o kalag. Unsa may madugta niini? Lawas. Ang kalag dili madugta kun dili maoy mga tubang sa langit nung Amahan. Dili di ay sayop nga magpaampo ta sa tung unang mga katigulangan nga diin gihingpit na kay nagpabiling buhi ang ilahang espiritu. Gipadayag 6 bersikulo 9 ngadto sa 10. Ang kalag dili gid mamatay. Gani mao gani kini mga tubang sa Dios. Ato kining basahon. Gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo ug nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Misinggit sila, Ginoo, nga labing gamhanan, balaan ug matuod. Dugay pa ba nimong hukman ug silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Nagsinggit pa gani day ang kalag. Awa na sila namatay. So sayop ang ilahang doktrina nga ningingon sila kay ang ipasabot diri sa 115 Salmo 115, ang patayng lawas. Di na gituod na makadahig. Ang patayng lawas ang ipasabot diri. Kay duha man kamatang ang lawas ang kinabuhi sa tao.
Nagsugo ba ang Ginoo nga diin mudangop usab kita sa mga tawo nga santos na o hingpit na? Kung sila ato ang pangutanon, dili gina nila matug-an. Kung dili i-discourage gani kay mo ana. Ingon nga, mo ana pag ina sila. Wa may laing mangluluwas, si Kristo lang. Si Kristo ra ang makaluwas, si Kristo ra ang makatubos. Ngano mang musangpit naman ta nila kadaghan namang Ginoo ning Katoliko? O di ba? Mo man ilaha. Apan Hebreo 12 bersikulo 22 ngadto 23. Ato kining basahon. Apan giduol ninyo mauhinoon ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios, ang langit nong Jerusalem uban sa linibo ka mga anghel niini. Giduol ninyo ang malipayong kahupungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan na hisulat na dito sa langit. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug ang espiritu sa mga matarong nga hingpit na. Sugo diay. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanan ug nakapamilaing og dugang ug ang espiritu sa mga taong matarong nga hingpit na. Kinsa man hingpit na? Ang mga taong na santos na. Hingpit na. Daghan kaayong mga santos karon nga giproklamar sa tuang simbahan, gi-canonize ug aduna pa buhay mga santos nga wala pa pud ma-canonize. Sugo kayo di sa Dios nga diin dangop usab kita sa mga taong matarong nga hingpit na. Espiritu may gisgutan diri, dili ni tao. Kay mayo kang tao, buhi nga tao. Espiritu man, yagmoingon sila nga ang gipasabot ana mga tao mga alagad sa Dios nga buhi pa dili man patay. Espiritu na imong duolon nga tao man. O di ba? Espiritu may gipasabot diri, bot pasabot katunan nga matay na. Muna nga aduna pud tay mga fiesta. Biblical ba na siya? Example, pista ni San Antonio. Ano man, Hebreo 3:7 ato ang basahon. Inumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palando nga giunsa nila pag kinabuhi hangtod nga namatay sila og sunduga ang ilang pagtuo. Sunduga ang ilang pagtuo, pahinumduman. Una na atay paghinumdum sa mga santos, isip kanang sa fiesta. Fiesta agi kana sa pinulungan nga kanang sa paglipay ba? Yung festive, paglipay, pagmaya, ato silang gihinumduman. Subo sa Dios na nga ang ato ang kita nga ato nga kaigsuonan kung paspas sila, kung dasig sila nga mo atake kanato, kita usab dasig usab ta nga mo dipinsa. Amo to, dangop usab kamo sa espiritu sa matarong nga hingpit na. Biblical gani, aduna bay tawag gyud gani dangop ana si Saul nihapa sa espiritu isip pagtahod. Unang Samuel 28 bersikulo 13 ngadto sa 14. Si Saul nihapa sa tubangan o isimba niya ang espiritu nga mao si Samuel. Espiritu si Samuel anang panahona dugay na kaayong namatay. At ang masahon, ang hari miingon kaniya, ayaw kahadlok. Kung sa may imong nakita, mitubag siya. Nakita ko ang usa ka espiritu nga mitungha gikan sa yuta. Nangutana si Saul, unsa may iyang panagway? Ug ang babae miingon, usa ka tigulang nga lalaki nga nagkupo. Ug si Saul nakasabot na kadto mao si Samuel ug niluhod siya ug miyuko agi pagtahod. Wa di ta nagsimba og santos. Atong pagsimba isip pagtahod. Dili pagsimba nga sama sa pagsimba sa Dios. Aduna man goy upat ka klase sa pagsimba. Atong timan-an una, latria. Latria pagsimba isip pagsimba lamang sa usa ka Dios. Kanang ikahatag lamang ngadto sa Dios sama sa santos nga misa. Ikaduha, hyperdulya. Ang hyperdulya, pagsimba o pagtahod alang kang mamamiri. Hyperdulya. Ikatulo, protodulya, alang kang San Jose, na iyahang foster father, ama-ama ni Jesucristo. Ikaupat, dulya. Pagsimba is pagtahod to venerate all saints sa tanang mga santos. Amo na yung mga upat na klase sa pagsimba, latria, hyperdulya, protodulya, ug dulya. Amo na yung mga upat na klase sa pagsimba. Muna ngayon nga, ganun nagsimba mo og santos, kausar man ang Ginoo. Take note, wala may magsimba og santos. Wala may magsimba sa mga taong na santos. Ang among gisimba ang Ginoo paagi sa mga santos. Kay pinaagi kanila ang Dios na pasidunggan. O naanay mabasa nato. Karong panahon na high-tech na, katong may mga cellphone. Magka-search na siya. High-tech na kaayo ron. So diha sa unang Samuel 28:15-16 si Saul nga nag-ampo sa Dios. Usa ka si Saul nag-ampo sa Dios wala dungga. Tungod sa iyang pagkamakasasala. Nagpakitabang siya ni Samuel nga dugang nang namatay. O si Samuel
Nasuko gani kay nganong gisamok-samok siya. Hinungdan nga ibalik na lang sa kalibutan nga espiritu na lang. Subot pasabot ang gihimo ni Saul dili sayop. Kay og sayop pa gibuyag na siya sa ni Samuel, gibuyag na sa Ginoo. O na naman mapasa sa unang Samuel 28:15-16 padayon ta. Unya miingon si Samuel kang Saul, nganong imo man akong gitugaw o gipabalik sa kalibutan? Adara, mitubag si Saul, nahason ako pag-ayo, kay gisulong ako sa mga Filistihanon o gibiyaan na ako sa Dios ug dili na siya motubag sa akong mga pag-ampo o pinaagi sa mga propeta o bisan pinaagi lang unta sa damgo. Busa gipatawag ko ikaw aron sultihan mo ako sa angay kong buhaton. Nagpakilaban ning taon. Pwede di ay magpakilaban pinaagi mo na may unta nga Saint Anthony of Padua, pray for us, iampo mo kami. Dako ka kay atong connection sa Ginoo dili gyud strong nganuman. Diha sa Roma 5:12 ni kaylap ang kamatayon kumikan sa sala sa tao. Subot pasabot diha sa Panultihon 15 bersikulo 9 kama 29 ang mga makasala halayo sa Dios. Unang atong connection sa Ginoo is putol-putol, dili siya strong. That's why magpatabang tao pag-ampo sa mga tao nga nasantos na. Kay nganuman, Santiago 5:16 ang pag-ampo sa taong matarong dako kayo kahimuan. Wala? Santiago 5:16 ang pag-ampo sa taong matarong dako kayo kahimuan. Ya kay ang Dios mahigugmaon man. Ya ang pag-ampo sa taong matarong dako magkahimuan. So nang magpatabang tagpaampo nila. Muna nga dunggo man sila sa Ginoo. Samtang kita duha-duha pa man. Kay naagani ni ampo nga ni diretso sa Ginoo. Gibuyag. Ato nang mga kuan dire sa Hope. Hope 42:8 nga pagkuha kamo 7 ka turong baka ug 7 ka laking karnero ug ihatag kini kang Hope ug ihalad kini alang sa inyong sala. Si Hope magampo alang kaninyo ug pamation ko ang iyang pagampo ug dili ko kamo pakaulawan sumala sa angay unta kaninyo kay wala kamo magsulti sa tinuod bahin kanako sama sa gibuhat ni Hope. Gibuyag sila. Adto kang Hope, si Hope ang magampo alang kaninyo. Muna nga dili ta mabasta-basta nga musabot sa Biblia nga wala sa simbahan. Sandig kita sa simbahan kana diri ang teaching authority. Kay kung pananglit wala pa ang simbahan nga mao nag teaching authority, kadili nga maoy teaching authority. Pagkatibulaag para ning mga sikta nagkatibulaag sila. Iya naman sila para sa Baptist, pagtibandahan ng Baptist ron. Na Bible Baptist, Fundamental Baptist. Napoy katog yung naglagot atong pinakauna yan na lang gibutan pag Original Baptist. Naglagot man siya. Kay ngano? Iya naman sila interpret, wala ka hiusahan. Ngano man? Ngano nga wala man sa hiusahan sama sa pamilya. Commonly dili nun tanan. Kung mamatay biya ang inahan, mabungkag biya ang pamilya. Diba? Kung amahan na lang. Reality na. Ano nagkabungkag man sila? Wa may lagi ilang inahan sa pagtuo si Maria. Ano nagkabungkag-bungkag sila wala lang inahan sa pagtuo. Una ayaw itani sa likway si Maria. Kay muna itong inahan sa pagtuo. Samtang gabitay si Hesus Kristo sa cross. Diin si Maria mo'y gibinlan sa mga apostoles. Niingon siya sa Juan 19, versikulo 26-27. Anak, ani ang imong inahan. Yan naman to si Juan itong tayma. Ingon po siya, babae, ani ang imong anak. Turnover ba? Kaya atong higayuna, si Maria gidawat sa mga apostoles. Nang kung born again pa si San Juan, budawat ka ni Maria? Dili. Muna kung maingon sila nga sila ang konektado sa mga apostoles, but na. Kita ang konektado. Kaya kung sila pang konektado, anong gidawat man si Maria be? Yan sila di man sila mudawat. O diha na, kadiin kita di ang tinuod na konektado sa mga apostoles. Ano man, sa mapanalit nato karon. Parehan ni Brad Lusing. Sa iyang mga apuhan o iyang mga kaparintihan, kadumdum man siyang lubong sa iyang mga kaparintihan, pamilya man niya. Samtang ako di ko kadumdum sa iyang apuhan dito nga sa lugnanan, kaya dili man may pamilya. Kita kadumdum tagdiin gibutan ang mga bukog sa mga apostoles. Ato man ang pamilya. Unang sila dili sila ilahang simbahan, ang picture sila ang founder. Example, INC, ang picture kang Manalo. Sa Seventh Adventist, ang picture kang Ellen Goldwhite. May lahang pamilya. Wala sila picture ni San Jose, ni Maria o ni Jesus, dili man sila pamilya. Dili kita na naatay imahe ni Jesucristo nagbitay sa krus. Pamilya man nato.
Konektado man ta. Unang naagi ni mag-ingon nga, fire, kanapitang krusada. Fire, receive Jesus. Ayaw mo dawat, ana. Ayaw mo receive. Hugaw na nga Kristo. Ika man sa Maria, kay si Maria ilang magituuhang hugaw, magkasala. Kaya kaalam 1:4, ang kaalam dili man mapuyo sa taong makasala. Unang Korinto 1:24, si Kristo mo ang kaalam, mao ang kaalam, agaho ang kaalam sa Dios. Nan kung hugaw pa si Maria, dili ang tagupuyo si Kristo sulod sa siyam kabulan. Pero tungod kay si Maria balaan ang daan, gigahin na siya sa lugar na dili mataktan sa sala, limpyo siya. Apan sila ilang giisip na hugaw. So kung mayon sila receive Jesus, ayaw, hugaw to nga Jesus. Hugaw to siya. Muna ang timan-an. Okay? So, tungod kay nganong kinahanglan tao dangop sa mga santos yun, ang atong timan-an ang paghimo sa pag-umol kanatong mga tao. Ang Diyos wala mag-inusara. Mag-inusara ba? Ang Diyos wala. Genesis 1:26. Atong buhaton ang tao sama sa atong panagway. Siya kauban. Buhaton nato ang tao sama sa atong panagway. Wala sa niingon nga, buhaton nato ang tao. Buhaton nako ang tao sama sa akong panagway. Nato ang iyahang gigamit. Puros ang plural, dili sa singular. Bot pasabot sa pagluwas kanato, wala po nag-inusara si Kristo. Si Kristo may maamang luluwas. Siya man ang anak sa tao nga gipadala aron pagluwas kanato. Wala po sa mag-inusara. Ano wa sa mag-inusara? Mateo 16:27. Muani ang anak sa tao kinuyugan sa mga anghel. Samtang sa gipadayag 5:8, ang mga santos kauban na sa Dios. Ang mga santos di ay sila usab mga anghel. So muari mosaka kanaog ang anak sa tao, kauban ang mga anghel, kauban ang mga santos. Sa paghimugso sa tao pag-umol, wala mag-inusara ang Dios. Sa pagluwas sa kalibutan at gumikan sa mga sala, wa pon mag-inusara si Kristo. Muna nga mag-ampo, dili ta pwede nga muday ka kita sa Ginoo. Kawain tao nag-inusara. Daan tugon palang daan, gikasama na sila sa Ginoo, kinidikta sila sa Ginoo. Gipaagi sila sa taong balaan, santos nga mao si Job. Okay? Sa dihang gihimo niya kini ang 4 ka buhing binuhat ug ang 24 ka pangulo ng hapa atubangan sa ating karnero. Ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawan, panaksan nga puno sa insinso nga mao ang pagampo sa katawhan sa Dios. Diha ato masabot nga ang mga pagampo sa mga katawhan, ang mga santos, ang mga anghel mo tigdalangan to sa Dios. Nan kung ato silang kontrahon, luoy kaayo ang katong mga inosente. Amo nang dihang mangutana, Francis, Katoliko ra pagid ang maluwas. Ay di po ta pwede mo tabagaan nga Katoliko ra. Hipokrito na po kay kaana. Ang Dios lang ang nasayod. Ano man, kung puno ka sa kahibalo, nasayod ka nga ang gitukod mo simbahan o sa ragyod kining Katoliko. Apan nagpadayon ka sa simbahan nga diin aron ka makakwarta. Diha na mo sulod, ang dako kay sala di malas na ka. Kay nasayod man ka sa kamatuoran. Sumala diha sa Ebanghelyo o San Lucas 12 bersikulo 47 ngadto 48 nga ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon apan dili mag-andam ug dili magtuman sa ipabuhat latuson sa pag makadaghan apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon unya makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latuson silutan sa jutay nga latos ang tawo nga gihatag daghan daghan apan ang gihatagan daghan pagayon ang ipaningil kaniya. Buot pasabot di ay kung kita ang nasayod sa kamatuoran dako na kay tag obligasyon. Muna nga pangutan-on mo nga kay nagtsangya mo nga ang simbahan Katoliko mo ang tinuod kamo ra ba ang luwas? Atong tubag ni ana ang Ginoo lang ang masayod. Kung puno ka sa kahibalo pero nagtuman ka sa ingon self-interest kay gumikan ana magkabahin-bahin ang simbahan kwarta man gud ana ang gikuan gud kadahan man gud nga giapas dili man ingon nga pag reality man guni kay ngano kay kung tinuod pag sila nga maghiusa ngano tugod pa maglain ug konektado ra diha adun ang gid ka pastor sa kasimbahan di na gid pwede kay ngano sa di mo ka income tinuod na siya muna nga kung pangutan-on mo Katoliko ra pang maluwas tubag nato na dili po kami yung
Ang Diyos lang ang nasayon. Kinsa ka mang maghukom. Kung dako nakagkahibalo, full knowledge, yan nagpatuyan ka sa simbahan, gumikan sa imuhang panginabuhi. Yan nasayod di ka nga usa ra gyud ka simbahan, nagitagaan sa mga yabi sa kingharian. Diha na mo sampot ang dakong kasalanan o problema sa imuhang kalag. Muna nga, puyi ang simbahan nga diin inukod ni Hesukristo. Kay giingon sa Mateo 16:18, ikaw Pedro ibabaw niining bato pagkatukuron ko ang akong simbahan. Sa 19, kanimo akong igahatag ang mga yabi sa kingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab sa langit. Naa ang authority sa simbahan ng Katoliko. Ano na mas Katoliko? Kagikan mo ni San Pedro. Muna nga, mga yabi. Wala specific dihag mga yabi. Apan klaro kaayo nga ang mga yabi. Mao ang sakramento. Pinakauna is bunyag. Muna pinakaunang sakramento nga diin makasulog ka sa kingharian sa langit. Juan 3:5, gawas ko ang tawag pagkatawag pag-usap sa tubig ug sa Espiritu Santo. Dili siya makasulog sa kingharian sa langit. Nganuman, kasi pinadayag 21-27, wa gyud makasulog sa langit nga mahugaw bisan gamay. Pagalinisan gid kani. Ya wa nabay taong perfecto sa kalibutan wala. Muna na ay purgatorio na maoy linisanan. Okay? Gitawag ni sa short apologetic. Kung sa maning word apologetic, tao gani nga naghandle og apologetic pres nako, gitawag ko og apologist. Gikan sa pinulungan nga apolohiya, pagdipinsa. Short apologetic, gamay pulong nga paghatag og unsaon pagdipinsa. Muna nga ato ang dipinsahan ang ato ang simbahan kay once mo dipinsa ta sa simbahan, samara nga nidipinsa ta ni Kristo. Kay Efeso 5:23, si Kristo ang ulo sa simbahan nga mao ay ang lawas. Sa pagdipinsa nato sa simbahan, nidipinsa ta ni Kristo. Dauton ang simbahan, idaot nila si Kristo. Walay mga pangutana. Kay basig na may pangutana ng gamay, atong tubagon og gamay rapod.